Ma, kinaingon, ang tao nga mahadlok sa mananap, pero wa siya nasayod nga siya, usa di ka mananap. Mo kining naitabos ang kinabuhi din ako mahimong may kalimtan. Sa kaon din napitay. Prima, nung naris ko magagdawat og order sa lumpia. Benji, kwarta na. Imong balibaran? Parta lagi, pero perti may layo Ay, kabala ka, oy. Kay dako mo po ang gi-charge na ko ining order niya. Dami te. Oo, danas, please. Kutasa, si Kanoy. Kasi ni mo sa lumpia. Ang ni-order pag siya ni mo. Oh, basta kwartahan gani, mo order na ilabi nagdili na makalugar og luto. Oh, sige na. Niyan na ta. Ay, salamat. Ma, mato na ko sikilahan, ma. Manakag pamahaw, bintong. Ana, ma, akong baon, di as kong bag. Oh, maayo. Oh, sige na, lakaw na. Nga akong baon nga kwarta, ma. Nalimot ko da. Dara, kadiyot. Oh, dawata, oh. Thank you, ma, thank you. Way sa payanak. Tong, eskwela kita tarong ha. Kay kamis Papa Benji ni mo. Wag yun taon mi ka magtungha. Kay munas ginhawa man sa kahimtang sa mga ginikanan sa una. Oo, ma. Anya, ato na ko, ma. Kay basing maliit na ko, ma. Bye, children. Babay, nak. Pag-amping, di mangitag away, ha? Yes, ma. Oh, tuan ang akong apo. Maupag-ipagbiya ni Bintong, nay. Ay, wa hinuon ko makakisa akong apo da. Aw, inag-abot na lang ni Bintong, nay, kiss. Si Benji, misilid. Nga naman ka? Ay, salamat. Nagdam ko na di ko. O sabay mong idamgo, eh? Kaya wa. Gialirungan ko mga iro. Unya, akong ginabay bato. Nasukusan ako. O doon sa kiro nga, midas pag nako. Gipago bayo. Talinisar maghipos iro, eh. Di arang tubig, Pinji, oh. Ay. Salamat, salamat. Naibaho rin hungot pa, eh. Murag itinawag na pagkakong iro na. Salamat kay damgo na, day. Mauna, hadlukan mo gud kay kag iro, good. Magbuhi inon tag iro, aron di na ka mahadlok nga mapaakan. Si Makbal. Depende naman gud na good. Sa Bahala. paggams iro. Bahala. Di ko ganag iro. Madlo kong iro, prima. Prima, ato na ko. Asa man ka, Benji? Mo eskwela kasad. Nagdaka man og backpack good. Sinanay. Ang nice, day. Koy ko lang, nuling. Ikaw akong helper niya sa gitabaho ng bahay. Oh, maayo di ay. Ato na ko ninyo, ha? Nay, prima, ato na ko. Sige, ayo Benji. May nalang nang na-helper ka ni Nuling kaysa mag-drive ka sa tricycad kada adlaw nga pila rin tayo kita nimo. Lim ni maghimutag bahay. Peluling. Nagyo dali ba video oy. Gubon to ka ni. Ayos. Sumpong to. Basta yan mang guba siguro. Ayo. Porta ra ba nila tong masildo man noon so. Okay. Mayo nun. Peluling. Dawat ako sildo, prima. Salamat din ni Benji. Si Bintong. Ay, tas gaw sa'yo nagduwa. Habuhan na ng susi mong bagoy kay ako ng labhan. Ayaw. Ay, panlaba. Huh? Ay, panlaba. Kay? Ato na tas kwarto na. Unsa? Kaya nga naman? Tanap ka na siya. Kini mo labi, kini. Itong nakikdaw. Kadiha, uy. Kada. Sabi sa hapon ko mauli sa bahay. Layo ito ginabahuan ako. Mingaw na kayo ni mo. Tawa, ha? Itong nakikdaw sa. Limpyo ini. Di nasuot ba? Sige, sige. Mingaw na kayo ni mo, prima. Bintong, apo ko. Undang nagduwa diya. Nabot tayo yung mga amahan. Loh, dahil ko kwarta lubi. Ay, ato pangayos yung mga amahan kay. May kwartam to. Sige, pauli na sa inyo kay may lagton pa ko. Hala, Kit. Ito. Oh, Ito, Noy. Balik lang o niya, Bintong ha, kay matuwa pa ta. kasi di. Umbalik ko. Kahit ko kwarta ni Papa Benji na ako, ha? Sige, kasi di, ha? Balik na ko.
ni nabutos Papa Benji. Benji, uy, maninuod man ka, uy. O balibad ka. Wa, imingaw na po mo. Lo, kaway ka sa magpapa. Balik. Ni mala ka, uy. Ika ka paabot og gabi, eh. Dili. Karon akong gusto. Ay, uy, iko'y animal. Lo, yun sa mukha ni mama, ni Papa sa mama, no? Ay, Ma! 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 Nag-away mo! uy, ikaw kay nas Benji, gisampit ko. Magulang kita mo po. Mm. Ay, nay. Karong gabi, ha? Lagi, uy. Ay. Kapoy ni mo. Bentong nak, saka diri sa taas nak. Wami mag-awing Benji na uy. Naglagot lang ko kay mamugos gyud nga mo jerjer. Adlawang dako mo jerjer pagkaalimuot paning tunta. Kapoy Unsa? Uy, nibalibad po di ay ka. balibad. Di jud ka kapaabot og gabi eh. Makakita pa lang hinon si Bintong kauwaw ra. La, ma, prima, tabangi ko. O, unsa man na Bintong? Ma, asan yung Pacific Ocean, ma? Mo na diferensya ninyo. Kay bisag asa na lang ibutang. Unyag mawa, ako inyong pangitaan. Tos, mama, sa doy. Uy, tabangan na to pangita. Uy, kung asa na nabutang ang Pacific Ocean. Hala, no? Huwag ka ba, eh? Prima. Uy, Ano man? gabi na. Anya? What the? Kinamatapas Bintong. Tuog na na, eh. Sige na ba? Mingaw na ba kay kunin mo? Mutag buhok, Ngaw, ligo mo ko gani ha. Pilit singot kong nawas. ama ba? Ipangandaman kita nini mo. Pangandam ba oroy, be? Nalain mo po kay kato kung isingot kag maayo. Birahan di kag mayroon na. Ay, harap-harap diha. Ati, makamata niya sa Bintong. Siya may kagiliya ba? Nasang yan sa kong pusol. Ang imam ni Tutoy, yat-yat ang Yaoy. yat-yat ang gigit Tutoy. Yat-yat prima. na. Kay duhaman mong mututoy. Ha? Kisa man, ha? Nabuang na ka? Kung sige sa, kamong duha si Bintong. Nakatutoy ini. Ang saon. Bisag, na ko'y gatas. Tinahan man gyapon kang mututoy diha. Laki na ka. Ay, kipanlaki ha, prima. Ako mapatay ka kong tao. Dalian na gapin, Joy. Napagsigig tabi. Sabi na kung dili ka ganahan, nagdali malagi ka. Punaan na tos Bintong. Sa, tulig sa uya. Ang tika. Prima. Ubo. Ubo, niya, bango gamay. Sa, kaya nga naman. Marag kudkuran ba? Marag kudkuran. Oo. Basta dali tayo. Natatapagod. Ay, nangingin ini man ang komposisyon. Kayo, ay, Lamig na kayo. Ako na ning ipasuda. himo man ko nimong iro. Di ta palupig si iro. Tawag ta. Kaya mo kining mga iro ining posisyon na kita pag ang tao. Ay, mauday ni. Nanginduta ni Masa. Halukan kag iro kay matalo mo magsige kag dam kag iro nga gipaaka. Nya karon ikaw naman ni nag-iniro niya. Mo ni dog style. Dog style. Kami lagi ni. Hapit ka sa prima. Kapit siya. Hapit na ko. Benjamin Santos, hatagi kog usa ka sample sa animal. Nauna. Akong papa, Benji, teacher. Unsa? Animal bentong dili tao. Ay, akong papa lagi, teacher. Kay kadaaway ni na ni mama. O papa, mingon na si mama na ako. Animal ka, Benji, animal. Diyos ko, Lord! Animal ka gid Benji. Nawa kang imong pitaka o gihurat imong pasta sortes. Wa lagi. Uy,
Wali akong pitaka, Prima. Animal ka! Animal ka, kid Benji! Ah! Nag-away sa papa ma. Bentong? Naan na di ka, nak? Ingon ako teacher ma, dili ko no animal papa Benji. Tao ko no siya. Oh, nga naman di, anak. Nga nung na-apil mas papa sa inyong klase. Kuan, ipunta na mo teacher ma. Usa ko no, sample ko no sa kanang animal. Akong gingan si papa Benji. Amoy akong gingon kay sige maka. Ingon niya, makabati ko ni mo, ingon ka nga si papa Benji animal. Ah, Bentong! Nawaw ko sa akong anak. Nga kong dili animal ang iyang amahan. Saon good, pero may makong idugi style ni Benji. Maong sige po kong hingan yag animal. Mao katuma kasama ang kaagi ni Prima din hining tulumanon. What's the style? Perming gidogi style.